Mga higala, maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Renz Coloscos, usa ka second-year theology seminarian sa Archdiocese of Cebu ug kasamtangan ania sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Ania na usab kita sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong sa Dios. Usa sa mga dagko ug makahuluganon kaayo nga kasaulugan sa tibuok simbahan ang Immaculada Concepcion. Ato karong aninawon ang maong grasya sa Immaculada Concepcion diha sa kinabuhi sa atong mahal nga inahan. Pagmaya Maria. Ang simbahan nagtudlo nga si Maria gipanamkon nga walay buling sa salang panulundon. Sa sugod anaa na si Maria sa kahimtang sa grasya, nakiambit na sa kinabuhi sa Dios ug gawas nun gikan sa kahuyangan nga daling makabing sa sala. Mao kini ang Immaculada Concepcion sa laktod nga pagsaysay. Puno ka sa grasya. Gipili o giandam ng daan sa Dios ang sabakan ni Maria. Pinaagi sa Espiritu Santo, nahimo kining puloy-anan sa pulong sa Dios nga nahimong tawo ug mipuyo uban kanato si Hesukristo. Sa nilaing paagi, nahiusa si Maria kang Jesus ug nakadawat si Maria sa tanang panalangin langit nun diha ni Kristo. Kay gipili na siyang daan sa Dios nga mahimong balaan ug walay ikasaway sa iyang atubangan. Lain pa, ang pagpahibalo sa anghel nagbukas sa kasing-kasing ni Maria nga hinungdan sa Dios nung panalangin nga naglihok sa iyang kinabuhi sukad pa sa una. Maong taliwala sa iyang katingala ug mga pangutana, aduna gihapoy pagsanong ug pagtugot. Pagtugot sa grasya sa Dios nga mulihok sa iyang kinabuhi ug pagsanong sa misyon nga kuyog niini. Si Maria gigasahan diha sa iyang kasing-kasing ang kaluwasan, katarong ug panalangin sa tanang binuhat. Sa laing bahin, sila Adan ug Eva gigasahan ug diha sa ilang kasing-kasing ang pagbayaw ug pagtuman sa ilang kaugalingong tinguha. Sa pag-una nila sa ilang kaugalingon, nakabaton ug kasamok ug naangin ang tanang binuhat. Asa man kaha mas haduol ang atong mga kinaiya? Kang Maria ba? O kang Adan ug Eva? Ayaw kahadlok, gikahimutan ka sa Dios. Sama ni Maria nga nakaamgo sa grasya sa Dios sa iyang kinabuhi. Wala na gayud niya hikaw ang bisan unsa man nga anaa niya. Kay sayod siya nga ang tanan gikan sa Dios, ang iyang kaluwasan nagagikan sa Dios. Nan pinili sa Dios si Maria o gipili ni Maria ang Dios matag adlaw sa iyang kinabuhi. Hinaot unta nga ang Immaculada Concepcion maghatag kanatog paglaom nga makiglambigit sa plano sa Dios Amahan sa atong kinabuhi. Hinaot unta nga ang Immaculada Concepcion maghatag kanatog paglaom ug magdala kanato padulong sa atong kaluwasan nga si Hesukristo. Hinaot unta na ang Immaculada Concepcion maghatag kanatog paglaom nga makita ug masinati ang gasa sa Dios Espiritu Santo sa atong kinabuhi.